Sa Cagayan de Oro City, 12 anyos nga batang lalaki na kuryentehan patay. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara igo lang na nakupog isda sa creek sa barangay Kamaman-an ang maong bata. Dihang gamit ang kini nga electric rod, dihang naunay kini og kakuryente. Nananghid ang 12 anyos nga biktimang si David Manticahon sa iyahang iyaan nga si Akilia Isin aron manakop og isda uban ang mga higala. Gamit ang baterya sa sakyanan og electric rod, namasol kuno ang biktima uban ang mga higala sa creek sa Adela Subdivision sa barangay Kamaman-an, diyang kalit kining mikirig. Nagtuo ang mga higala ni ini nga nagbinuang lang tungod ginahimo niya kini kaniadtong nanguryente gyapon sila og isda. Apan tinuod na diay ang aksidente. Busa dali nga gidala sa ospital ang bata apan dead on arrival na kini. Pahimangno sa kapulisan nga likayan ang manguryente og isda kay delikadong maunay niini. Ang atong mga anak, particularly kining mga minor de edad nga pasagdan nato nga diha maglatagaw gawa sa atong mga balay nga very delikado. Kaning virus o kaning mao nga mga pagpangisda gamit sa kuryente. Dili pa madawat sa iyaan sa bata ang pagkamatay sa iyahang pag-umangkon. Nang rabi ka, problema ba? No, saan man ginahitabo na manggid sa kumpang. Nanawagan karon ang pamilya sa biktima ngadto sa adunay mga malumong kasing-kasing nga matabangan sila sa pagpahiluna sa bata. Alang sa mga but mutabang, mamahimo silang makontak pinaagi niini nga numero o muadto sa Immaculate Heart of Mary Chapel sa Adela Subdivision, Barangay Kamaman-an. Kami dugay na may lumulupyo po din nagpuyo, pero saan manggid sa mong kawadon karon mga higit kong tabang ninyo, mga katawan sa Cagayan nga unta. Matabangan ni sa mong problema kay dili mga kuno magkutkot dito sa Bulunsuri kung dili may makatag og daon. Sara tambag sa otoridad labi na ngadto sa mga ginikanan nga kung mamahimo dili sa pagawason ang ilahang mga bata o mga anak sa ilahang mga panimalay aron malikay sa disgrasya, labi pa nga nakabutang pa sa MECQ ang syudad sa karon. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.